Hello guys! Maadong adlaw na tang tanan. So karong adlaw day guys, gikan minilik si sa doktor kay ang gipa-check up. So mao ni gidjahang antibiotic guys. Kani si kay mahal ni si Ja. Ging ati-ali nga para kuno ni kagaw para ang plema di mahugat di madto sa kasing-kasing. Ja kani salbutamol. Nangutan naman nag doktor og kuan na ba kunoy nanigarilyo guys among pamudya ing kuwa man. Mani. Nandiya, nagparesita po ko og vitamins pagana pagkaon ni guys. Pagalis yung pagkaon akan ni mo ni gikuas Dr. Apibon. Pantay gid mo. Da kana day tambaw 2 times a day. 2 times a day ni ja 7 days. Taman pa inom kare pag 2 times a day. 7 days po. Matugalay kay 2 times a day ra. Di 3 times a day. Ajaw gud ko. Ajaw gud ko arte-arte hebe kay na. Di na. War gud ni. Mama, inom ko ng hapon. Musinggit maganda ko imong kilid. Mama, inom ko ng hapon. Mainom. Kuno pa ka na natbras ha? Singgit mang narakos ang kilid. Alas City, ma? Focus mode kaya ra labarag ang aron lugar dapat ka jud among hinuwat, grabe ka mong hinuwat oy. Lugay ka jud doktor, tagan pinagpa-check up kay. Uso lagi ron akuan obo sipon hilanat. Ayo lab tiniresita ha. Gikan po ko naghatid niya ti Alin Mariana tawas aliana ni Spila si Lixie 2 days ng wakit is jang mam gapon o karon ni chat man ko jang mam Mabos sa klase, inom ko tambang. alas 7 buntag diyan ka gabi na pud di mag-inom istambaw be gusto ka mang ulian. Matos ako sa babaw, magbinignit na ba sila? Hala? Alam ikaw, binignit. Saan ko food? Awali ko. Grabe yata, di magbanuban kay laig panahon si taligsik. Di ara lagi resultas magbinignit, mga muti pa man isagol. Lala, di nakakita, nagali ko. Dining kinit ha, grabe jud ko no. Kamao jud ko. Kuas adong. Hus adong. Naon huson. Tadi ka bos Yonard. Dis lagi kakil katong gitsatan kong lakdat. Kabaha, ini sagtagay. Na ni uno di uno di bagot pa uli. Ipat man kabuan ning kuan, mapila na ni kabuan. Gamay pa Yonard to. Ana. Kamoy kudkud ha. Mukaon magbinignit. Grabe pud nang idang lubang ni lalibod ka. Wajud ka. Wa jud ang anga pod di ning duso. Kus man ni ilaga lalibod. Una naman na sa ilaga. Sa magpunuan na ni. Sa muka sa agpunuan. Gamay pa Yonard doy. Nangalata naman lagi ning bag-o pa man ka ni. Kani apas to nawa mga kalit. Ning bitay ko kanja nagnanas noy-noy nagluto namday mo. Luto na galing. Sa naol. Wa ngay pa man kay alag monggo. Ha manoy-noy. Lami guys oh. Ikaw nagluto dani nak? Sa. Oo, ako pinagsigtaraw yung tambang. Hi, Ginoo nakakaon na gajud ko. Lugar na lang gihinam-hinam. Binignit man sila ag sabutas ang kasyubak. Nga ata guys. Lami ra ba? Pwede majuron ni jay pagkaon majuron na. Oso. Tabang didi ay. Busukon. Kata suka loy. Loy, wa mo kuan mang. Anang nangka tanon.
Salamat tagbalay. Wadyo ko nagdahom nga nagbinignit kanak. Kaya hang igiingan nagnaras na inoy. May handag sa kama asukal ni gamay. Hatid ni ipatid ni chik. Hatid chika. Hindi na piding. Dag mga MGMP builders. Shout out. Nag-vlog ko hoy. No bad words. Alert alert mag-toothpaste oy charog. Way kaki sa Valentine's Day. Tagay ko. Ay, ingor ba? Nangibog ko. Nangibog. Nangibog ko. Binignit. Ay, ka na ba? So! Hala si Jis ra ba si Achi ang gitawag. Ay, kapag ko. Pero ikaw. Apil ba to? Wow, oy nag-live break ko man. Live sa vlog. Ko ga-live hoy. Orang naw ang gitan-aw. Ini ano? Ate, murag ba? Nagkili mo ba sa pinaw man? Asa? Di na ba nakuha? Sara? Nabunot ba? Oy, Kamao day kamuluto na. pero matakit na mo lagi. Lagi ka dun sa Ano na daw? Shangri-La Hotel. Jagulo. Ika pesta na ya. Hotel ko na. Madupay wa mo gitawag no. Magkakaon mo ni. Wala ko magkakaon na wag ka muna wag dito. Kapag dam? Pag-jisag ko na. Ani ihurot to ya sa makachi ihurot ni nang. Berarti na wala? Berarti na wala? Feeding sa mga Hey, Kuane kanang solve na ang panihapon. Sa cute o panang hinukara no sa panang Wala so ka lang. kuana gihug na. Butang sa tao ka mo na. Ay, gumagamit ni. Karon pala ko kita ni mo Nel. Eh kana Ha? No. Karon ko kita ni mo. Kay bawal asawa? Mario Joseph. Garabig pananaw. Dami ni Palisaban. Buya ba yan? Overnes deron. Buya! Buya ka! Hoy, simbak ko. Ito ano ka nang binignit ron? Ano mo lang yate oh? Dila sila. Lami lagig ubi. Mas lami pa kasi ubig. Tagay. Karon ko no Mel. Napay aso-aso. Pinsan ni. San sa? Ah, tumilay ay. Ah, Ari ka tumilay sa. Nada, oy mo pagabot. Oh, kamu hati. Dito mo ka binignit oy. Nabay. Kau lagi tu. Tapo tagungit tanah di ba? Tanda ka tinggal waktu kita doa. Da ka bawas pud. Masa magkakan ng may gamay nga. Hoy agbayot ba katong mintaat sa liog ni Achi? Kuno lang mo kala baso ninyo. Uy, ano mo ko na di mo ganahan mangyapon. Uy, salamat ta binigan na. Tama na. Mau gawan pa dahil na umauli. Shit out hoy. Shout out ko ni Juan. Ni, Sa mga followers. shit out sa MGMP Builders. Mo na yung mga trabahante sa simbahan sa Alicia guys. Hi, Dol. Ano sila? Happy birthday nak. Salamat nak. Di mo good birthday nak. Gibuwagan ra mo nagluto isa ka kaldirong dako. Ang mahal na sakta nagpinigpit. Celebration ako na. Hello guys, dan ako sabay na human ako kaog binignit grabe na. Kakaon gajud ko gahapon ra na gisigi ingag kakaon binignit. Kay sila laman lagi pa nag-unag magbinignit.
Kakaon gid ko pag kuno magdahom nga nagbinignit sila kay ganiha sabot na aw nangamoto pa may ganihan ja. Ingon man nga wa kunoy mga kaldero, mga kuan kay way taw lagi tong bahay sa katong nagingan nga magbinignit. Ay dahi gitrabaho. Mo to ning uli kog balik, katog gali ko diyan nakakuha kong alyana. Ing chat man nga naluto nagbinignit. Niadto ko kay kog binuang ra tinuod man di ay. Dama pa yung mga trabahanting ng labay kayo. Alisin ko na lagi trabahante sa kwanto guys. Ni Mervin Felicio, architect daris ko an. Dari sila nagtrabaho sa simbahan sa Alicia guys. Mao nang arang nice na kadug simbahan sa Alicia ug makasuroy mo dari sa among ang lugar dari simbahan na mas Alicia. Nice na kadyo guys. Lami si mo design, lami si basta lami si mo plano mo kuan og mga design. Dadakos ubos guys kay hanggitan na agkuan garden. Agkuan ni Tirida pipino naghigwaos sa guban. Nagunahonan man pag-uban naghigwaos. Unsa kuwang pagapon ko nakahinlog tiwas ug mas buntag na raman. Kari pa may nakuang kuya. Gipangkuan na din ni kuya na para itanom may naraman. Nabusog ko sa ano, binignit. Na may lami ganggi gana nagsaging og kuan, ubi. Lami kadyo. Lami ning di kitay magluto. Aso-aso nagbay. Grabe pila nakatuig wa na jud ko kaadto dito sa ibabaw. Among kajutaan. Nag-uon ako sa oras kay hapit nag alas 6 ug alas 7 na napay nagtambal siliksi inja kay magbugi la pud mi dani major di mi magbugi di mi mag-away. Major man jud di mi mag-away kay masayang ra magajig tambal ug di mo inom kay sa una nga na mi sa una nang away mi kay di mo inom. Nang-giaway raming liksi sa una guys kay upaimnen og tambal di mo inom. Mga kurot ra kajabon sa 2 times a day ba to si Bindis taman inom. Nja basig di mo inom na delikado ra pag di mo inom. Nja masugda na. Ay wa gapoy ipik. Hala! Lumo nga din ni siya. Na may lignin ag miracle fruit. Mado pagbandang man ang hilin kay ani gunahan po ning buwak naman ang hilin kay luoy padagihigwaos. Ngit-ngit naman ang cellphone. Dari ko sa buwak kay ganahan ko magtan-aw da. Hakag to hakabagtes nga na gi. Mingaw man. Aw mga buwak guys, ganahan siya ko magtanaw. Liksian! Nahilo man sila. Diyan na nga hapit agad sa atop. Pantay, di ka mo inom ha? Okay. Nabilik si. Aja gud ko bikla. Iwa ba ni gipunit ng tambawan ni. Kamang hilabot dani. Wa ta daning inom sa tambaw dito sundig tubig ajo palabiig daghan karong di magludon. Humot ka ajo. Ajo di ko panuwa sirong gabi na bi. At isa ang puwas liksi from ajo na taisa. Ajo usik-usik kay intawon liksi. Kay mahal intawon kani. Papa dito sa bangin na liksi. Ang di na maadyo na gidang sakit. Nagsugod na lagi. Takpi ng ilong aron diludon. Dali na kay gabi na ako mag-upload. Takpig ilong ba?
Ay na, be, kaya mapanuwa dyan ko, be. Takos na, bis. Doktor dia, suwat. 2.5 ml. Ay, daw kulab da. Pagdali. Natilaw ah. Ang ano mo tilaw pa man ko? Pagdali na, kay gabihin ako mag-upload.